For today's video guys, kagahapon isakan sa tagbalik sa hagdan, gumikan kay doon natin nadawat nga report nganing bahina sa karsada, nagkidlap-kidlap ang mga suga. O tarawa na nagkidlap-kidlap kidlap-kidlap. Wapay Pasko guys ha, pero nagkidlap-kidlap na, mura na siya series, no? Ato sa plata, ato na yung nag-respondihan ang maong insidente, o ni ata. Nanantas ibabaws kahoy uban ni Dong Aiki, ni Rod og ni Dong Cons Jerfy Canoy. Tunan kalit ra kay iyahang pakita. Siya nagulit ang cellphone. Og ni ata no, nagsumpay ta sa wire hinungdan nganong nagkidlap-kidlap ang mao nga suga. Ani adapit din sa may dakong punuan sa kahoy. Og makita ninyo diha ang inyong kabos nga alagad, nga tinud-anay mo alagad, mao'y mangunay sa kadya, kaya lisod sa dugato ang itugyan sa dili po maka-antigo, kay kurente na guna, no? O, siya yun nangunay dihag bugkos. O, mo na diha tirada ha. Porte pagtutok, grabe, padula gamay, Dili gina po nun, di gina si Piaton. O niya, hangtod na nga anti ninibiyaan o dili mo tarong o siga. Nanadapita sa may parasan, no? May poultry. Kumbati kayo, ibugkos na og tarong. Kaya di na mo sa tarong bugkos, God, maputol sa na siya. O na kaputol na, magkidlap-kidlap na sad. Balik sa kidlap-kidlap. Balik sa tas uno. Mo nang kumbatihon yun na siya. Hustuon yun. Kaandot sa bation kun kita magkatigom, sa higayong magkahiusa kita, pagsaulog sa makaron. Walay tupong ang kalipay, sa panalangin o grasya, mag-inam ditay, mag-ambahan sa panaw sa pagtuo, uban ang santo ninyo. Bisan pag nagkalain-laing dapit, Okay, nahuman naman og sumpay. Ato nang ion, ato pang pag-testing. Mambili. Siga na, puti na. Kita na, Siga na kayo, wala na magkidlap-kidlap. Bye-bye. Thank you for watching.